Na-recover sa PNP Basilan ang usa ka Toyota Avanza nga usa ka carnap vehicle atol sa ilang gipahigayong anti-carnapping operation sa town site Maluso Municipality sa Basilan kagahapon na Pebrero 28. Ang sakyanan naka-blotter sa Talumo Police sa Davao City nga gi-carnap ni adtong milabay tuig. Matud ni Police Captain Alson Aripin, hepe sa PNP Highway Patrol Group Basilan nga nakadawat sila og abiso gikan sa Talumo Police Station Matina, Davao City nga dunay carnap incident nga nahitabo sa ilang area of responsibility. Ang nangyari, mismo may-ari ang pumunta sa amin dito sa Basilan na nakipag-coordinate. Nakita nila sa GPS po, ma'am. Through GPS, na yan nalukit namin sa Municipality of Maluso. Sa may harap ng bodega, wala nang gulong isa, naka-standby. Sa harap mismo ng bodega ng may-ari, yung nakabili. Matod sa report, na-discover sa tag-iya sa sakyanan pinaagi sa GPS navigation replay seat details nga naa sa Maluso, Basilan. Naka-blotter sa Talumo Police nga dunay blotter entry number 2208-2022-003 sa Talumo Police Station, Matina, Davao City nga naghulagway sa detalye sa Toyota Avanza og dunay engine number 1NRF 481751 ug ang chassis number MHK M5EF2F KK018801 nga nagtangag og plate number POI 117 color gray metallic nga dunay MB file number 07010000849825 nga modelo sa 2019. Tungod sa maong abiso, mipahigayon gilayon og anti-carnapping operation ang hiniusang puwersa sa Basilan Highway Patrol Group, 2nd Provincial Mobile Force Company, Maluso Municipal Police Station ug sa agresibong aksyon ni Police Staff Master Sergeant Alhari Aripin. Nabawi ang gikatahong carnap nga sakyanan. Sa among pagsusi, gisaysay ni Police Major Noel Villahermosa ang Precinct Commander sa Talumo Police Precinct sa Davao City nga dunay laing versyon ang pagkawala sa sakyanan. So far, wala pa na-coordinate ang HPG na about atong update sa katong nakarnap na, allegedly nakarnap na sakyanan. Pagkabalo na akong i-advise ang among Chief Investigator para mag-coordinate ito sa katong rightful office kung saan na-update. Per-record, kani si Daniel Di Castro na car loan sa kabangko. Tapos yung ipasyon ni April Joy Buhon. Yan kani si April Joy Buhon, wala nagbayad sa katong remaining balance. Iyahang gipadala dito sa Zamboanga kay Lilibet Lopez. So dili na ma-certain ko asa ang whereabouts ni maong sakyanan o lately na i-report na na-recover dito sa Barm area. Padayon pa ang investigasyon sa PNP Basilan aron mailhan ang tinuod nga tag-iya pinaagi sa pull-out records sa LTO, verification sa Vehicle Information Management System ug inspeksyon sa mga numero. Ang na-recover nga carnap Toyota Avanza tuwa na sa kustudiya sa buhatan sa Police Highway Patrol Team Basulta alang sa dokumentasyon ug tukmang disposisyon. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe